no. Ha? Puno ba rice eh? Bitin. Bitin sa YB. Ano mga sabog sa bata eh? Kaya lang na. One day, market pulis swag. Bukas. Bukas kinahon. Kapit na ako ka ng tag-jacket. Asa yung nandams kuya. Last month, no? Balik pas boosting ako. Nakapayos na siyo. May bodap it. Yes. Tawag na akong vlogger. Mahal na sa ano? Sa tinta. Baboy. Mahal. Sa'yo mo. Dapat mo. Tayo. Sinta dito? Tinta to na. Ano man no? One ko na. One minute ko na bayaran. Mahal lang. Oh. Pati maxim ba po. Taro ba? Ngadto sa amo ko basic sa tinta na. Ikwenta ra gumba. Ano na pila ng bilyon. Diyan na, lamay pugilang kon. Hanghang ba? Maganahay. Kami to. Namingon ko. May lain. Kato imo sa to na yung mura man tog orange man tog color. Color mo. Meron na ba kalderita no? Nag-strips ra. Isa ko ano ng solar ba? Pagsi ko ang kurente yan ah, gamay rin yung magasto. Kaya alam niya isudan. Buat ka to. Keon. At tayo sa bastos bag noon. Oo, dati sa gatang tutik ra. Ang simhot. Malumaw yung nurse nga. Easy ko daw.